The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw kaniyong tanan natong mga subscribers o mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome na sab kaninyo sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Let us go right away to our routine by examining our conscience if we still have some sins, sala sa una-una, sala sa dila, sala sa buhat. Kini mga sala nga atong nabuhat ning adlaw, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios, kun dili nato kini sila isugid ngadto gyud privately and directly to God the Father. So karon atong gawiton ang 1 John 1:9 principle nga nakadayon sa English: if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili pa magtotoo ang imong buhaton, mao ang paggamit niya ng imong kabuton, positibong bahin sa imong kabuton nga imong tuuhan si Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Therefore, sa hilom mag-ampo ta. Ama namong langit, no, nagapasalamat kami kanimo o nasa tanani ining lain usang adlaw nga imong gipadangat kanamo uban sa mayong panglawas kini timahilan nga ang imong plano sa among tagsa-tagsa kinabuhi nagapadayon pa og nga kami igo lamang magasunod nining tanan nga grasya. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, pinagis pagtudlo ka namo sa kamatuoran through the teaching ministry of God the Holy Spirit. This we ask in Christ's name. Amen. Maayong adlaw, akong balikon sa paghatag kaninyong katahuran. Okay. Atong ipadayon, atong ibiyaan bahin sa atong subject matter o atong pagtulunan nga giuluhag, living the normal spiritual life. Kagahapon dinita mohunong nga ang prinsipyo nga nag-ingon nga people with bad attitude are problems in life, while people with good attitude are wonderful and successful people in life. Now, atong kainumduman nga, kitang mga magtotoo, every believer in fact, is a missionary. Every believer has a spiritual ministry. Matag usa ka magtotoo, maingon ta nga salesman for Christ, nga diin ang ginadala nga produkto, hingpit, perfect product, nga mao ang mensahe sa kaluwasan. Nganuman nga hingpit man. Tungod kay nagatangag kini, nagadala kini og eternal warranty. Nganong nagatangag mag-eternal warranty? Tungod kay kining maong produkto ana ay libre nga eternal warranty. Nganumang libre man? Tungod kay someone has already paid it up for you. All one has to do, mao lamang ang pagdawat niini, pinagi sa pagtuo. Now, sa panahon nga ikaw saksi
alang kang Ginoo Kristo. Inumdumig yun ganunay. Kining maong punto. Make the issue out of the issue and make the issue clear and get accurate doctrine. Tulid, tukma, husto ang doktrina. Now, yung mga prinsipyo ang ihatag nimo ha. Ako naman nigihatag sa atong words to live by adlaw-adlaw. Now, okay. Unsa man yung mga prinsipyo ha. People do not change in life unless they change spiritually. Sunod, you can have tons of religion without 1 ounce of salvation. If we could earn our salvation, Christ would not have died to provide it. Salvation is a gift to be received, not a goal to be achieved. No one is so good that he can save himself. No one is so bad that God cannot save him. Now, in spiritual death, bahin na sa spirituanong kamatayon, ang Diyos doon nga solusyon, mao lamang yun, ang pagtuo lamang diha kang Kristo lamang. O kung imong dugangan ka ng maong pagtuo, mamutang ka na og tawhanon nga solusyon. Og salvation is not yours. Nga naman, tungod kay ang pagtuo nga ubanan ka na og mga tawhanong mga binuhatan, invalid. Balbido. Now, the only valid faith is faith without works. Now, bahin sa pagtuo on faith. Pagtuo gani niya dugangan pa og kanang giingon nila lordship, salvation, commitment, anything nga idugang sa pagtuo, it negates salvation. Matangtang yun. Di yun mo ipikto ang paggaluwas. Kaya ang galuwasan, iano ra kayo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Kita naluwas pinagi sa grasya through faith, not of works, lest anyone should boast. Ephesians 2:8. Diyan ang higayon sa atong paggaluwas. Pinagi sa atong pagtuo kang Kristo. Ang Diyos takes over and provides you. Ibaw kag pila ka mga butang nga ihatag sa Diyos kanimo. Katluan og siyam. Dugangan pag-iusa nga mao ang feeling of the Holy Spirit. Kaya kana mo spirituality. Now, matag tao has his own breaking point in life. Ug ang tanang tao, tanan, why exception, are going to check out from this world in due time. Now, agad sa timing sa Diyos kay sayo naman tanga, God's timing is what? Perfect. Now, kita, kung bahay na gani sa pagsaksi or witnessing unbelievers, tahura ang ilang kabubuton. Respect their volition. Whether they accept or reject salvation, that is their option. But, ibaw, kang kinsay manubag yun, tanan siya ra. You see? Katubang may salikway sa mensahe sa kaluwasan. He is the only one answerable, accountable, and responsible for being or for his decision. So, do not ever try to control other people's free will. Kay dili nimo na mabuhat, dili, you cannot do it. If you do now, you're just wasting your time. Usik-usik lang ka sa imong panahon.
Kaya ang function God sa human volition, kini is a divine design. Gidisenyo mong God ni sa Dios. This divine design is to appropriate what God commands and to reject what God prohibits. Sabta gina. Now, ang pagsalikway kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Usa kini ka matawag na tog maladjustment. Ninumdum ka ba sa tulo ka adjustments nga ang tao kinahanglan mo himo with God? There are 3 adjustments man has to make with God. Salvation adjustment to the justice of God. Sunod, rebound adjustment to the justice of God. Ikatulo, maturity adjustment to the justice of God. Now, dunay na po ka mga kondisyon kung bahin sa kaluwasan. Nang una niini, ang pagpanag-iya o tawhanong kinabuhi, possession of human life. Genesis 1:26-27. Number 2, spiritual death of entire race. Tanang tao is declared spiritually dead. Inikatawag yun na to, ng kalibutan na. Romans 5:12, 2 Corinthians 5:14. Ikatulo, God consciousness. Romans 1:18-20, Psalms 19:1-6. Ikaupat, universal grace. Romans 1:18-20. Number 5, positive volition towards God consciousness. John 7:17, Jeremiah 29:13. Number 6, provision of salvation. Ang finished work of the Lord Jesus Christ. Romans 1:18, 2 Corinthians 5:14. Kini naghisgot nga si Ginoong Jesucristo namatay alang sa tanan. And then Hebrews 2:9, the Lord Jesus Christ suffered death. And then 2 Peter 2:1, people deny the sovereign Lord who bought them. Mo'y milukat kanila. And number 7, meaning conditions of salvation, knowledge of the gospel. Imo kasayuran. Bahin sa mayang balita sa kaluwasan. Romans 10:14, 2 Corinthians 4:3 and 4, 2 Corinthians 5:14-21. Number 8, common grace. John 16:8-11. Now there are 6 sins against the Holy Spirit. 1, 4 committed by believers and 2 committed by unbelievers. Unsa man ngining duha nga mabuhat sa mga dili magtotoo. Number 1, blasphemy of the Holy Spirit. Pagpasipala. Number 2, resisting the Holy Spirit. 2 Thessalonians 2:10. Number 9, nga kondisyon sa kaluwasan is positive volition towards the gospel. Acts 2:38, Matthew 9:9-13. Ug ang ikanapulo, faith in Christ. Pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Acts 20:21, Galatians 3:26, Acts 16:31. Now, ang 2 Peter 3:9, imo naman ning kanunay madungog, nagkanayon kini sa in English. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Onya, niya pag-idugang niya na, 1 Timoteo 2:4, nagkanayon, God wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Now, okay, na declared will of God kining 1 Timothy 2:4 o 2 Peter 3:9.
that everyone which seeth the Son and believeth on him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. Na nasa John 6:40. Now, okay, let's go to the doctrine of heathenism. Na una nini ang kinaiya sa Dios. Imposible sa Dios nga dili siya makiangayon. It is impossible for God to be unfair. He cannot violate the design of His plan. He cannot violate the nature, the integrity of His character. Now, number 2, the unlimited redemption. Salvation is provided for all members of the human race. Wala na exception ini, tanan. Romans 5:6-8, 1 Timothy 2:6, Hebrews 2:9. Ikatulo, the declared will of God. And everyone which saith the Son, mo ta akong gibasa kaniha, John 6:40. Nya, declared will of God, ana, diya, sa 1 Timothy 2:4 o 2 Peter 3:9. Ang number 4 niini is geographical location. Ang Dios musangkap sa kasayuran bahin sa mayong balita sa kaluwasan. He will provide gospel information. John 7:17, Jeremiah 29:13. Ug ang ika-5 nga doctrine of heathenism, heathens are heathens. Not because they don't know God exists, but because they are fully cognizant of the existence of God. Romans 1:18-20 and Psalms 19:1-4. Now, ang inunta standard sa Diyos is for the believer to be boiling hot, sukaw-sukaw, bukal-bukal. Revelation 3:15 and 16 towards Bible doctrine. Mao ni ang gipaabot sa Dios kanimo. Okay? Kanimo tao. Kaya ang standard sa Dios is for the believer. Now, this refers to believers, nga mga magtotoo, nga ang imong pagtagan nga tuspulong sa Dios kinahanglan nagbukal-bukal, dili kay bugnaw o kanang sa tong usa lukewarm, inadlaw, dili bukal-bukal yun. Now, di man na to nga there is no privacy before God. Privacy is only before man. Ang Diyos sa iyang pagka-omnisyente nasayod sa binuhatan sa usa ka magtotoo. Doon na may duha ka klase laging mga binuhatan nga maayo. Tawhanon o Diyos nun. You know, we have known already the definition of human good. Ang human good sa in English, anything and everything a believer does outside of the plan of God. That's human good. But kung bahin na sa divine good, Diyos nun nga mayong binuhatan, is anything and everything a believer does inside the protocol plan of God or operational divine sphere. Nasayod ang kakining atong ipanghisgutan. These are doctrinal terminologies. Now, napagidugang mga prinsipyo na ay mga tao tungod kay they cannot see God, think that God cannot see them. That indicates that they do not know God. You see? Nagpasabot yun nga, wag yun sila makaila kinsa o unsa ang Diyos. Now, sa kaulihang mga adlaw, buta sabot nga, the judgment day,
Abrihan ra bagyod ang duha ka klaseng libro, Book of Life and Book of Works. Now, kining maong mga libro o basahon are a picture of God's omniscience. Of course, God does not make books. Now, niya, everybody has a value system, both believers and unbelievers. Ang matag magtutuo is supposed to have his eyes on this, acquisition of maximum amount of reward. Mao gina ang iyang tutukan. Tutukas matag magtutuo. They're supposed to have their eyes on this. Nga atong maangkon the maximum amount of reward. Mao man guna. But every single believer will give an account of himself to God. Di man nina, niya sa Roma 14:12. Ako malikon. Matag magtutuo. Every single believer mo manubag sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. All of us, believers, will give our account of ourselves to God. Din ni mo man kining atong pagtuon niining pahina sa topic nga living the normal spiritual life. Aba na mong langit noon, salamat niining grasya nga mong ipaymuslan uban ni kami sa among pagpadayon sa pagkinabuhi diha ubos sa imong grasya. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.